Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog nato karon ang Domingo sa pagsaka sa langit ni Hesus. Nibalik na siya sa iyang gingharian, nahumana ang iyang misyon sa kaluwasan dinhis kalibutan. Mausad ni ang magtudlo nato og usa ka kamatuoran nga kon magtuman sadta sa atong mga misyon dinhis kalibutan nga gilatid sa atong pagtuo, musaka sadta ngadto sa langit. Lingiay mong tupad ing na ganahan na kamusaka. Ing na kono. Magpabilin gyud mo diri, bahala na mo diya. Atong yampo nga ato untang mga katawhan, labi na kita mga Katoliko, mga Kristiyanos, magsangyaw unta nining nindot nga kamatuoran nga dunay langit nga nagpaabot nato. O ang ato untang mga leaders sa gobyerno o sa simbahan maghago unta sa pag-umol sa katawhan aron dili lang ta mahimong luwas nga lawasnon, luwas pud ta nga kalagnon. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi atong padayong iampo nga hatagan sila sa kaluwasan nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Magagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak amo naman nga kadaugan ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw, gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila sa Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayap ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsikig hangad sa langit. Sa Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tawo, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misa ka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangi usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahubong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo, ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga pari, labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom,
ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan, labaw siya sa tanan, bisan unsa pang ilang katungdanan, niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang Pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butangan, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Og samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya og unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila didto sa templo og nagpasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, o Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kasakit o kalipay. Sa kalipay o sa katingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Murag nagsadya ba? Trompetahan gyud tungod kay nibalik na siya. Kanabitang mutan-aw ta og teleserye nga salida nya ato yung nasunod ang kada yugto nya nakita nato nga ang bida gidaog-daog niya gipaantos og maayo hangtod gyud nga nilampo siya og napamatud-an gyud nga siya di ay maoy labing importanteng tao nya mangayo dayog pasaylo tong nagdaog-daog. Unsay imong bation? Makahilak sa kalipay, no? Sige, di man kayo mo kakawag teleserye. Ari na lang tas estudyante. Imong anak, porting kugihana, nya hapit mo way kwarta, hapit sa siya way kaon, o nya maglakaw lang in town, og mo eskwela, magsuga lag kandila, kaon lang usahay, sudan, luya og asin. O nya,
pag-abot na sa graduation, summa cum laude, inigpaso, unsay batios ginikanan nga nakauban gid siya sa paningkamot siyang anak. Samtang magsabong sa medalya, siging to ang luha sa kalipay. Lingiyay mong tupad. Ing nalipay ka nga nisaka si Kristo sa langit. Mura lagwa. Nga naman, wa man gud ta makakuyog na ni Kristo. Dili parihas mga apostoles matud pa diri sa atong ebanghelyo na mauli sila nga malipayon kaayo. Kaya nga naman, kuyog man sila ni Kristo sa iyang pagsangyaw, sa iyang pag-antos, sa ilang mga kalisod, hangtod na gitong gilansang siya sa cross o nabanhaw 40 ka adlaw, gasigi pa siyag tuyok-tuyok sa kalibutan, naghimog mga pagsangyaw o mga milagro, naghisgutan diri sa atong unang pagbasa. Pagsaka ni Kristo sa langit nga madaugo na nag-awit o nagmauli silang malipayon kaayo. Kana bitang mahimot ang mga saksi. Matud pa ni Hesus, kamo mga saksi sa akong pag-antos o sa akong kamatayon o pagkabanhaw. Nakaroon, unsaon man nato pagsaksi, aron sa ta makasinati sa samang kalipay. Ang gibuhat sa atong mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, San Roque, nilang San Francisco, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, San Fernando el Rey, San Narciso, kinsa pa ni dining uban, San Skutkot, San Juan Bosco. Kana pulos pod na sila karon nagmalipayon. Nganuman kay ilang gipuy-an ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa pag-antos, nag-antos pod sila, ang uban sa nila gipatay, pinaagig martyrdom. Ila sa nanggi puy-an. Pasabot di ay karong panahon na kay wa na mas Kristo, mga 2,000 years naman tong ning saka siya sa langit. Karong panahon na ang challenge na nato aron sa tamalipay, kinahanglan puy-an nato ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo og sa mga apostoles og sa mga santos. Andam sa tang mag-antos unya magsangyaw sa pulong sa Ginoo, ubanan og milagro. Ubanan magitog milagro. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naandam kang mag-antos. Andam na kang mag-antos. Wa, mangani mo muantos og lingi sa imong tupad. Lingi asad ba? Antusa lang gud ako. Di ba man kung wa ka kauyon sa naong ana, antusa. Antusa, ana. Og maunay hinungdan nga mahimotang malipayon. Unya ubanan ginaggahom. Muna ningon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon nang hinaot ko nga masayran ninyo unsa kadako ang gahom nga gihatag sa Dios kanato, maora ning gahuma ang nagbanhaw ni Kristo og nagpalingkod niya sa tuo sa amahan. Muna ang mga santos samang San Vicente Ferrer nakahimo sa daghang milagro. Si San Roque daghang milagro. Si Pedro Calungsod nakahimo sa mga milagro. Way santos nga way gihimong milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na pila na ka milagro imong nahimo. Mangutan na ba? Imong tupad. Ing na pila na. Uy, maghimo sa tag milagro Di ta kay magsigig pangitag milagro, hangtod mo, makuha na lang nung taan ng tuo-tuo. Hain ganito yung nagmilagro, magpunsisok din ta dito. Nalimot nga kita sa di ay ay tay gahom nga gihatag equal tang tanan. Kamao sa tang muhimog milagro. Nganong magsige man kadto dito anang naay nagmilagro? Tuo-tuo na nang imo. Di ba? Pag milagro diha, ay, tudluan ta mog milagro, unsa man? Okay mo dili. Sige, mahisgot lang kog pipila ka milagro. Pananglitan, ikaw ron asawa.
Porte nimong yaw-yawana. Nya karon moingon ka mo sunod na kos Ginoo og ni Mama Mary, din agyog ko magyaw-yaw. Tanawa ikaugma, moingon na imong bana, nagmilagrong animal ay. Wa man nagtingog. Ana. Nya ikaw bana, sugarol kay kastanan, palainom kay kastanan, himabay pagyud kaayo. Nya karon kay nakaamgo na ka, ka mag-antos ko, antoson ko ni muli kurog sayo, di ko manugal, dili ko mo inom, nya ihatag ko ning tanan akong kita ngadto sa akong asawa, inigtuno lagi nimo, moingon na imong asawa, oh, nagmilagro rin buangay. Oh, ana, di ba? Kanindot ana. Di na milagro. Milagro. Pero di giagian imong pag-antos. Ikaw ron anak, porting tapulana, ang imong ginikanan, magsigil na, ikang tapulana ka, ikang buanga ka, ikang buanga ka, ikang bugua ka. Nya karon nakaamgo ka, moingon ka, karon sugod karon Lord, antoso na nako ang pagtuon, antoso nako ang pagpanglimpyo, antoso nako ang pagpanglaba. Di na ko maghuwat nga yaw-yawan nilang mamagpapa, hunongon ko ning pagsigig cellphone, pagsigig computer, akong sakripisyohan kini. Tanawa, di ba igpanglaban nimo, maghinunghungay na imong papag mama, unsay magikaon na ng buang, ano, nagmilagro man? Nagmilagro mang nang hugas plato, nagmilagro mang nang labang, nya kanta-kanta pa ka dito, give thanks, ana ba? Ang animal, ana. Nganlan kag animal, pero lipay na sila. Nga naman, nagmilagro. Para karon daghan pa kay tag slot nga wa mahalin. Pila pa gud ni 16,485 ang atong GHDP. Unya 2,501 ang atong SBF dag, tag 500. Ang usa katong GHDP tag 100. Naguol bi ako ani kay katapusan na larong adlaw nga mo announce ko ani, ugma mularga na ko ngadto sa Amerika for 1 month vacation. Di na ko magyaw-yaw ani, nya wa pa man mahurot. Di goal. Pero basin pa di ay kamo karon online o kamo ni ang niadinhi, moingon mo antos bata, paliton ba din natog hurot ang kuan ni Father? Tanawa, before ko mulakaw ugma, moingon ko, ala, nagmilagro da. Di ba? Pero mulakaw ra mo ngadto, muralagwa. Mga buangon mo. Bitaw, inana ba? Ako bitaw, kita bitaw dinhi, tungod sa atong pagsigig inantosay, sige tag-antos, hinay-hinay palit og slat, kini biya atong pag-antos, siging palit og slat, labi na ninyong sigig balik-balik og palit og slat, nakahimo biya tag milagro. Kanilang nahitabo sa atong parokya, sa mga taga-dinhi ba, kamong nagpuyo dinhi, unsay tawag ninyo ani rong nahitabo sa atong parokya? Kaingon jud kang milagro, no? Awa mo kaingon? Di mo taga-dinhi. Kanang Kapilinya de Fatima, pagsugod na ito, suportaan na, ako lang i-review para di mo kalimot, August 8, 2021, nagsugod taog, palit og slot. Pagka October 2, 2021, na-raise na nato ang 30 million, mo nang natukod siya. Di na milagro. Pero atong giantusan, atong gisakripisyohan. Karon indot na kay dito, Pilgrim Center na siya. Dako ng milagro Kining ato dinhi, nakatukod tag kumbento, naapagay elevator. Usahay mo, honong lang usahay. Pero okay na kayo na siya. Sige na magsakay-sakay diya. O niya, nindot pa kay atong kumbento, murag 3-star o 4-star hotel. Dako na kayo ng milagruha Pero naapabayay mga 60 million atong utang. Ang sama na, lisod bayran o sayon? Lisod. Porting lisora. Mabita na karon, ni-request ko nga ma-extend ko diri, wala pa may reply niya. Karon man kunong mga tunga-tunga aning buwana, mahibaw na ang among bagong assignment. Doon na tayo request dito nga ma-extend ta kay ato yaponing sakripisyohan ang pagbayad aning mga 60 million nga bayronon. O niya, di ta ko gusto nga ipasa ni ngadto sa mupuli nako nga pari dinhi.
Pero balhinon gyud ko kay mao ginay desisyon sa atong labaw, abasin pa sa di ay magmilagro sa dang sunod nga pare. O di ba? O iya sa nang mabayran ang 60. Pero ibalik na nga rin ako nya extenan ta diri mga pila ka tuig ato ra gid na siyang masulbad. Kay naanad naman ta, kamo og ako naanad naman ta ning atong sakripisyo, di ba? Ikaw na be, lingi ako no imong tupad. Ing na magmilagro ba taron? Ing na ba? Ing na napamaginay slot diha. Milagro ba ta? Oh, inyo nang ihatag tanan ninyo rong kwarta day, palit ninyo og slot dito. Iniguli ninyo sa inyo maglakaw na lang mo, hasta inyong sakyanan, inyong ibaligya, nya ipalit ninyo diag slot. Ana, maglisod na mo, wala mo'y sakyanan, sakay nila mo habal-habal. Mo na gitawag ni Kristo nga nag-antos ko aron maluwas. Og mao na pinakadakong milagro nga gihimo ni Hesus. Nag-antos siya aron dunay kaluwasan. Kanindot unta no, ang ato bang mga politicians ba? Moingon sila, ato bang tistingan, di kita mamalit og mga butante, din ata manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana ba? Di ba? Makaingon kita, hala, nagmilagro lagi ron, way nang hatag. No. Or atong balihon, kitang tanang butante, moingon ta, di ba ta manawat, aron mauwaw na sila. Di ta manawat. Di makaingon gina sila, hala, nagmilagro, wa may nilinya. Mauwaw. Nya ini panghatag, manghagad nila, oy, di ay panghatag. Ay lang sir, ay lang ma'am. Kay di lang sa miana, pili lang mi sa tinarong. Astang ninduta kas Pilipinas, no? Kay kana man kung manghatag, ila masanang bawion, mura man na sila mga kapitalista. Nai-invest, doon ay bawion. Nya kunwa sila gi-invest, unsa may bawion, nya kita sad, og doon ay gihatag, mura sa tag doon ay utang kabubuton. Jadi ra ba na ni si sarili nga gikan nila ang tanan? Narabay uban na sad kinawat sad. Kana ba magbag-o ta ba? Murag milagro. Or og magbinuang ta. Dawaton nimo tong gipanghatag nya adto ka butar spikas. Sawa manghatag ang magmabutar kaning nang hatag nga mamawi man na katong wa manghatag moy butari aron makaingon sila animal. Oh, di. Sana ni mo, anong nang hatag ka? May pag nag-antos ka diha, aron magmilagro ka. Nya, doon nagit sila'y katungod nga mubutang din anang dagko kaing tarpulin. Daghang salamat sa inyong paghigugma og suporta nako. Kay kung nang hatag na sila, nang hatag, unya nakalingkod karon, unsa may resulta, wa sila'y angayan, di sila angayan nga magbutang anang salamat sa inyong gugma og suporta. Nga naman, nadama na sa imong padangog. Imo man ang gipalit ang ilang gugma og suporta. So congratulations sa mga nidaog karon nga wa manghatag. Ang mga nanghatag pag milagro na mo sunod eleksyon. Ayaw na mo panghatag, respetuhi ang konsensya sa atong mga Filipinos nga butante. Way laing sikreto aron ta mulampos, pinaagi ra gyud sa pagsunod sa Dios nung kinaiya. Mag-antusay ta, dili ta nato haylo-hayloon ang mga kwarta o mga rewards aron lang kunuhay malipay ang tao. Ang tinuod nga kalipay naa sa atong pagsunod sa Ginoo. Mag-antos ta para sa kaluwasan, muantos ta para sa kalambuan natong tanan. Ug musaka tas langit dungan tang tanan, pilgrims of hope. Di ba? Mao man na siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na-promise. Ing na ba? Na-promise. Din adyo ko mudawat sunod eleksyon. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, atong ipadayag karon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga nagluwas kanato pinaagi sa kamatayon, pagkabanhaw ug pagsaka sa langit sa iyang anak. Busa malaumon kitang moingon, nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuo kalibutan, giniyahan sa Espiritu, nga gisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo ug sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kaligdong diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kabus ug ang mga huyang sila nga nasagmuyo ug nawadag paglaom dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo ngadto sa katawhan nga anda motabang kanila aron makabarog sila sa ilang mga katungod, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Ang matag usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong musaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makadayon na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo kaluy kami. Langit nung Amahan, pinaagi sa imong buktong anak nga nagpakamatay alang kanamo kaming tanan naluwas ug nahimong imong mga anak nga makasaka diha sa imong gingharian. Busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak, itugot nga pinaagi niining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesukristo hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha diin nag-una siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya diha duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mibikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niapas kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios non, itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhi nga way katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom kadtong nakapasakan ni Hesus og nakapalingkod didto sa tuo sa Amahan, apan mahitabo ra ni kun andam gitang mo puyo sa pag-antos og sa pagpakamatay og sa paghimog mga milagro ni Hesus. So magmilagro na ta ha. Niguli ros inyo pag milagro na mo. Nya sugda na to karon. Palit mog slat ito gawas. Bitaw mga igsoon, doon na tayo mga scholars dinhi sa atong parokya. 23 ni sila karon at present, pero mo graduate na o ni-graduate na gani ang uban. Pipila nila. Nya ang atong average nga magasto aning atong mga scholars naa sa mga 250 to 300,000 kada semester. Nya na-drain naman atong panudlanan. By the way, ang nag-handle aning atong mga scholars mao si Sister Nara, ang atong treasurer sa parokya o accountant. Nya together sa atong mga buotan nga mga lectors, mga maestra sa ni sila, Sister Eli, si Sister Carmela o si Sister Ma'am Lu. Mo ni sila ay nag-handle aning ato mga scholars. Mo nang wa ginay nangahagbong nila. Pulos lang nag-removal. Mo na atos lang suportahan. Mga karon kay na-drain naman ta atong niagi dieng buwan. Ni promise naman ko kada buwan, so good atong month of May, maghimo na tag special collection kada first Sunday para sa mga scholars. Duha ra kami sa ang akong nakolektahan last month, niabot og 20,761 ang atong nakolekta. Unya ang atong gasto sa miaging buwan para sa mga scholars niabot sa 90,256. So naatay deficit nga 69,495. Kining deficit nato permanente ginisuna. Kaya wa magitay gikolekta para sa scholars, pero karon mangulikta na ta every first Sunday. Karon ato na ning sugdan karon nga Sunday. Basin pag mabawi-bawi ning ato mga deficit. So ihatag ninyo ang inyong special love offerings. Ni atong pakantahon ang atong choir samtang mangulikta ta. Salamat daan. Daghang salamat sa mga mihatag nya para ninyo mga online parishioners. Pwede sad mo mopadala dinhi inyong special donation. I-specify lang, i-message lang ko nga kani Father para ni sa atong scholars. Ay ato sa nang lainon pag
kwenta. Nya kung gusto sad mong mudugang og hatag, iadto la sa atong opisina during this month of June, ing napara nis mga scholars. Ang ato sa nang ibutang dito. Ang atong report sunod na sad himuon nato every first Sunday of the month. Atong pakpakan ang tanang ng hatag. Ang tanan day nato mga scholars, pulosan na sila nag-alaga dinhi sa atong simbahan. Muna manghinaot nga sa ilang pag-graduate, mo padayon sila sa paghatag sad sa ilang time ngadto sa simbahan o isip ilang payback sa atong pagsuporta sad nila. Ato karong tawgon ang atong mga children nga rin mo sa atubangan para sa inyong special blessing. Children, please come forward, 10 years old and below. Nya atong pasalamatan ang atong mga kaning mga nag-serve karon, ang atong PIMAG, atong Eucharistic Lay Ministers, atong mga youth, PYCC sa ilang pagka-asherit, o sa atong love offering assistants, mga sacristans, atong parish personnel, ang atong mga IT, o ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang nihimo sa atong mga formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Ruben and Marilo Glodobi and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige mga children, iana inyong kamot. Nya atong i-extend mga igsoon ang atong kamot alang sa pagbendisyon sa mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amahan namo, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Atong pakpakan atong mga children, salamat kayo. Na balik na mo sa inyong gilingkuran. Lang agis kilid. Nya ato sang pasalamatan pag-usab ang atong mga namalit og slots. Nya last day na lang ron sa atong pagbaligya. Nautunta magmilagro mo. So ang atong SBF DAG napay 2,511 ka slots, tag 500 pesos. Ang atong GHDP napay 16,485, tag 100 pesos. Doon nasad ni 6 challenges. Ang SBF DAG na ay 16 slot challenge, tag 8,000. Ang GHDP na asay 12 slot challenge nga tag 1,200. Total of 9,200.
So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Padayon lamog palit og slots, bisag din na to i-announce aron nga basin pa day mahurot ni. Unya ato sarong ihatag ninyo ang atong report sa atong financial status sa atong parokya for the month of April 2025. Beginning balance 1,253,159 pesos and 38 centavos. Total cash receipts for the month of April 8,247,194 pesos and 11 centavos. Ang total cash disbursements is 7,619,311 and 60 centavos. Atong ending balance as of April 30, 2025 is 1,881,041 pesos and 89 centavos. Pakpakan na to atong kaugalingon. Salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Niya, naasay announcement na sad sa atong mga medical mission katong moopera o katarak karong June 10, 2025 9 a.m. anha diha sa San Fernando El Rey Parish sa Liloan na ay screening or check-up adtong gustong magpa-opera sa ilang mga mata. Doon na ni og makuan kung makapasar mo sa operasyon sa katarak, doon ay bayronon nga 3,500 pesos only. Pero ang pag-check-up walay bayad. So pangadto niya mo kay ang atong slots ani 600 ra ka pasyente ang maximum. So karon ng June 10 alas 9 sa buntag ang screening anha diha sa San Fernando Rey. Nya padayon sa mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang atong subscriber ron murag 252,000. Unya sige lang mo view, like, share aron maka padayon ta pagsabwag sa atong gospel o sa atong misa nya maka-income sa gamay ang atong parokya o makalikay sa tas mga scammers. Ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. So sa makausap pa iampo ninyo ang akong biyahe og mga adlaw ngadto sa US. Ang akong flight kung madayon 7 o'clock in the evening dinhi sa Mactan to Hong Kong. Nya igabot sa Hong Kong mga alas 10 sa gabi. Mo standby ko dito mga 18 hours kay ang sunod na kong biyahe gikas Hong Kong to Amerika alas 4 pas hapon inig ka Martes. So og naay taga Hong Kong gusto makigmeet nako, i-message lang ko ninyo kay basig malingaw ta dito. Pero og wa sad matog ra ko sa airport nga malinawon. Nya adto ko mo abot sa unang lugar, Dallas, Texas. Nya ini kapit sa size, mobalhin ko sa Houston, Texas. Ikapit sa 11, mobalhin ko sa Sparks, Nevada, Sparks City, Nevada. Nya ini kapit sa 15, mobalhin ko sa Queens, sa New York City. Ikapit sa 20, moadto ko sa Sacramento, California. Ika-23, ari ko sa Cerritos, California. Ika-26, adto ko sa Merced, California o Fresno, California. Ika-30, mubalik ko sa Texas, Dallas, Texas. Nya ikagabi larga na sad ko padong dinhi. Nya makaabot, praise the Lord. Og di kaabot, thanks be to God. Muna mo dinhi pag binuotan mo pero sa mga online parishioners, ang atong mga misa kada adlaw sa month of June o sa July 1 anto, ako nang gi-advance og record na malandong nako in advance niya from time to time sad
mag-message sa ko ninyo para kahibaw mong buhi pa ko. Wa na gani ko'y message pasabot. Nibalik na ko sa ngadto. Ha? Sige. Ang importante lang, mupalit yun mong slot karon. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Ausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.